presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na sayang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Tabuilan, Cebu. Apan, ana karon sa Argao, Cebu. Hanggang tumatatampo, nagdasangan nga itang. Tinuod, itang. Di mo na kong gisugot. Oh, Michael. Uyab na ta. Salamat kayo, tang. Salamat kayo, ha. Huwag ko nimo panto sa ugdugay. Imo din ko gisugot. Basta kay isaad lang ginako kel ha. Kadilig ko nimo pasakitan. O itang, ako na isaad nimo nga ikaw lang gid ang akong higugmaon. Ugwa na ilain pa. Salamat, Michael. Day, tinuding ako nadunggan nga uyab mo ni Michael nga pag umangkon sa kumbana. Day. Oh, hinuon. Buotan mo sa nas, Michael. Mao bitaw, day. Nga ako na lang sa diyang gisugot. Tang, Domingo maron. Manurita? Asa man sa tamanuroy? Mananaw tag sini. Kay na may bagong rong salida. Sige. Paabot ako kadiyot ha kay mag-ilis ko. Saman, nalingaw ka sa salida nga itong gitanaw? Perting lingawa. Ya, asa man tapaingon na ini ron? Agad ako nimo. Pwede pa man tamang laag kay sayo pamansad. Sige. Manglaag ta. Kunya na lang ta mamauli kung ngit-ngit na. Michael, ingon ka mang laag ta. Nanood man lagi ta ining gamayng kwarto. Love ko nimo dili. Ako kakang sugton kan dili pa kanako, love. Nasa to pa. Kung sigot ka sa kung gustong bato nimo. Unsay, buot mo pasabot. Dili na tabata itang. Naibaw na ka sa buot ang ipasabot. Michael. Sa di ko sa kung gustong baton. Michael. Pila naman nun kabuan nga wala ko reklaha. Kung maon ha, mabdos ko. Akong pahibaon si Michael ini. Mayo noon nga mabdos na kaday. Nalipay ka nga may umaabot na tang anak. Lipay kayo eh. O sa may plano ni mo ron? Maglipin na sa taday. Unya lang ta magpakasal kung may budget unya ta. Sige dong, magtipon lang ta. Ha? Mga duta sa inyo? O day. Aram sad nga mailahan ka sa kuinahan. Asa man ang inyo? Sa Pardo. Maudining akong umagaron. Mauni siya ma, si Itang. Day, si Mama Rebecca. Maayong adlaw, tita. Ay, Jose, tita, good. Mama na. Kay mahimo na mag-anak kong umaga. Buotan naman sa day mong mama dong sa? Buotan maginas mama yun. Labi na nga, iyak ka lang nauyunan. Mausad. Kining day, wala ka usa ko ha? Asa man ka? Wadto ko sa ko amigo. Mubalik na kadayon? Wa sa ko mahibaw kung makabalik ba dayon ko. Una lang nagkaon ha? Kung gutumon ka. Mula ka nasad ka? Uday. Asa man ka? Kanang, naara ko yadtuon ka ditay. Madto ko sa ko amigo. Pila ka adlaw naman nga wa mauli si Michael. Asa man gyud ka ni siya maglaakan? Able! Ni ana si Michael.
Diin man ka. Nganong karon pa man ka na uli? Pila ka adlaw man kang wa din sa ato? Ayaw kong surang-surang nga ha. Pilde naman ko. Si Pilde. Diin man day ka. Nanari mig manok ko eh. Pilde ko. Nanugal kag manok, Michael? Ha? Mayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Sugarol day kag manok? Lingaw-lingaw ra god. Lingaw-lingaw nga pila nakakaadlaw nga nawa dinis bay? Basta sa ka. Michael, oy mabdos in taon ko, uy. Og pila na lang kabuwan akong pabuton, mga anak nako. Undangin na in taon ng imong bisyo. Maluoy taon ka nako. Pila na lang kabuwan ang akong paabuton. Mga anak nako. Og si Michael, wa gid gapon siya mausap. Nagpadayon gapon sa siyang bisyo. Siya na tingali ning naabot. Oh, ma, ikaw man lagi niya. Anda mang imong mga gamit. Aron mo uban ka na ako. Ha? Asa man, ma? Sa among bahay dito sa Pardo. Ha? Nga naman. Nakadungog og balita nga gipasagdan ka lang ni Michael dinhi. Kay nabuang panugal og manok. Oh. Maong uban ako. Adto ka o na istar sa bahay. Kaya ako ni bahala sa imong pagpanganak. Ha? Manarbaho ka? O, ma. Aron, makapalit kog mga gamit ni Inday og gatas pod niya. Kaya unsaon, wala magid magpakita si Michael. Mamalihog unta kog bantay ni Inday, ma. Hayog ka bala ka. Ako rin bahala sa akong apo. Salamat in taon kay nakasudayin kog trabaho. Makapalit agi ko gatas ni Inday. Si Mama Rebecca maning nanawag. Hello, ma? Itang, pauli tayo diri sa bahay. Ha? Nga naman, ma? Ang imong anak, namatay. Unsa? Mga ano na hitabo man eh. Nga nung namatay man si Inday. Di kalit man nagsulirap ang iyang mata. Unya nilang hangtod nga namatay. Inday Lourdes. Inday. Itang, Nga nung nagpakita pa ka na ako. mga hilo ko pa sa hilo sa kong gibuhat na mo. Kunwa pa lang unta ka magpasagad sa imong pag-aamahan. Kunaa pa lang unta ka uban namo. Kunaa pa lang ka nga makaatiman sa atong anak. Buhi unta tingali si Inday Lourdes karon. Pasaylo alang ko sa kong day. Usaon man ko nga nabuang man ko sa sugal. Pero mag-usab na lagi ko day. Labi na kung ibo kong dawaton pag-usab. Wa kay pasaylo nga madawat gikan nako, Michael. Palayo na ako og ayaw nagipakita na ako bisag kanus ah. Itang, Oh, kumusta ka naman, Daytang? Okay na nang. Naka-move on na in town. Maayo hinuon. Nalipay ko nga nabalik ka din sa mga trabaho. Kaila ay kayo, uy, ko'y kauban din Kinahanglan na akong kalimtan ang mga sakit nga nahitabo sa akong kinabuhi ng ana. Sakto kyut ka. Sige lang, Day. Nauni ako'y ipaila-ila ni mo, ha? Dili ka magmahi ini kay buutan ni Dawana. Mauni ang akong giingon nimo nga akong ipaila-ila nimo. Si Vito. Doong dito, si Itang. Hi, Itang. Hello. Mayong pagpaminaw sa I love you, Lex Itang. Pinoy.
Vito, May paglaong ka ko? wa pa ka makailan ako, Vit. Nakaila ko nimo. Og nahibaw na ko sa nahitabo sa mong kinabuhi. Oh. Unsugton na ko nimo, ha? Magpakasal tayo ta. Ha? Maayo ka na nga akong sugton si Vito? Oh, kung may gusto ka niya, ayaw na lang paantusa ang tao. Sugda na lang. Tinuod ka, Tang? Imo na kong isugot. O, Vito, uyab na ta. Karon dayon. Hikayon na to nga itong kasal. Nadugay man lagi kag pauli, Vit. Nag-overtime ko dahi. Mao ba? Dali na, mga anak ta. Ikanalay kaon kay busog ko. Pero may naman ning dagdugay mauli ning tawhana. Ugma, ako ni siyang apason sa trabahoan. Nanggawas ng mga trabahante. Tuara si Vito. Uy, may kasikit-sikit man isang babae. Sundan ako sila. Ang animal. Nagsabak-sabak og babae. Karon ka. Maoday na imong bisyo din, Vito. Itang, Paingon-ingon pa ka nga nag-overtime ka, ha? Pero naday kay kasabak-sabak din, ha? O ikaw sa bayana ka? Nahibaw man unta ka nga may asawa ning tawhana ni patol sa kaini, ha? gusto nung muna, Itang! Gusto na! Ayaw nagpauli sa ato, ha? Pag-ipon mo ining imong kabit! Human sa maong hitabo, nangayo og pasaylo si Vito nako. Og nihangyo nga ako sa pasayloon og magtipon mi pagbalik. Pero wa na nako sa dawata. Sa pagkakaron, tuwa si Vito sa iyang kabit. Kaninyo Vito og Jacqueline, manghinaot ko nga malipayon mo sa inyong kinabuhi. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. No katumang higalang kaagi ni Itang nga taga-Tabuelan, Cebu, apan ana-ana karon sa Argao, Cebu, uban sa awit ngayong gipangayo awit nga nagulahan, natatawa ako. Ang maong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo galing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Hantumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Mayong adlaw kaninyong tanan, nagpaminaw ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rydel, 26 anyos ug naa magtrabaho sa usa ka BPO industry. Nagpuyo sa Banilad, Cebu. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa akong lawas nga dali rang mataptan ug magsakit-sakit. Aron ni sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Mo-absent ka sa trabaho? Naglain ang akong lawas, Magud. Ay, nahala, sige. Basig kuwang tas pahuway, oy. Ipahuway lang na. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino.
kamusta na ka? Uy, Okay naman ko, day. may noon. Kapila naman ni mong absent ng tuiga. Uy, nagana kay kag-absent, day. Mao lagi. Dali mang tayo ko madutlan og sakit, uy. Ay, dapat vitamins, uy. Tingalig kuha na kag vitamins ka ng imong lawas. Naaraman ko ko'y vitamin sa amo. Pero mao lagi. Dili na ako madumdum og inom. Pag-set og alarm kada adlaw sa imong phone, day, para dili ka makalimot. Sige, day. Buhaton ko na. Salamat. Ma, Kana, pagsigig yun og inom og vitamins. lagi ma. Basin mo ni hinungdan nga. Sige lang kong kasakit. Maog yun. Hagbay ra ng vitamins diha. Pero di gyud ka mo inom. Mga expire na lang gud ang uban. Dumdum yun tag inom ana, kay kinahanglan kay na nimo baya. Ilabi na nga ang imong trabaho pang gabi. Oh, ma. Kapoy sa akong lawas, uy. Nga naman ni. Pero may man unta ko nga sakto kus katog. Kaduk ka. Kuyog ting out, ha? Na? Mag-inom mo? Oo. Ay, pas lang sa ako day, uy. Kamu lang sa. Kay bawa bitaw ka nga, dili gyud ko mo inom. Hala, no. KJ, jud, uy. Sorry, day. Pero dili man gyud ko malingaw og ingon ana, uy, inom-inom. Kamu lang. O, sige, gul. Ikaw, pero kung mausap imong unahon na pag-text or panawag lang, ha? Sige, day. Og, amping mo. Pag-file og leave sunod buwan nak ha. Nga naman, ma. Mag-family outing ta. Wow! Okay, sige, ma. Unsa mang pitsa, ha? Ikaw, Raidel, kumusta naman ka? Uy, Ni Agaw, okay na. taon-taon na kita magkatapok ninyo, no? Karon pa yung taon na balik. Maalagi. Ang saon, busy na mong kaayo tas ato mga trabaho. Na, lagi, uy. Lahir yun na natay obligasyon. Ugid gaw. Atuod, okay ra ka? Ha? Nga naman di ko gaw? Mura man kong luspad kay ka, uy. Okay naman ko gaw. O, lagi. I-make sure yun, uy, nga healthy ka. Saon na lang. Gaw. Unsa? Naglain na sabi mong lawas? Oh, ma. Uy, naunsa ka man in town, Raidel. Biko na bi ka, punta ka. Inituod ka na. Mo absent lang ko sa trabaho, ma. Nga ano ba nang kadali ba nimong madutlag sakit, uy? Sa miaging buwan, gilantan ka. Karong buwan na, gilantan ka na sab. Naunsa ka man di ay. Ma. Grabe gyud. Hapit na lang kada buwan madutlan ko hilanat. Wa man unta ko'y bisyo, unya sakto sad ko sa katug pirmi. Grabe ko ka healthy living nga pagkatao. Pero ambot ba? Pirmi man lang yung kapuyo ng akong lawas. Bisan og nag-take na ko og vitamins. Moro man gihapon. Unya ning mga niaging mga adlaw na ako'y nabantayan. Kadahuman ako kaon, dukaon man ko. Unya, Huy, nga nugod ka. Mapagani pagkahuman ni mo kaon mo higda ka na. ang giduka ko maoy. Unsa? Uy, Raidel. Dili ka ka-diabetic, day? Ha? Pa-check up ko, no? Ma, Okay raman ang iyang resulta. Wa may indication nga doon na siya pre-diabetes o diabetes. Mo ba, Dok? Kaon na gid sa mga healthy foods, ha? Kinahanglan nga more protein o inom kag tubig. Kinahanglan nga mo inom kag tubig. Unya, kumusta man? okay naman ko, ma. Wa naman ko hilanat. Raidel, undang na lang ka ang imong trabaho, day. Unsa, ma? Tingalig dili gyud pang gabiin ng imong lawas ba? Dili man ingon ana sa una ng imong lawas gud sa estudyante ka pa.
Karon dali naman kay kang matakdag sakit-sakit. Ma, unya, unsaon naman lang ako hatagan din isbay. Nak, wabe ka na maobligaha din hisbay ron nun, ha? Kaya raman namong papa ni Mukod. Ikaw ramay namukos. Ang importante ang imong panlawas. Sumurisign gud ka? Murag ingon anak gyuday. Ipurso na lang gyud tingalin nako akong kurso nga pagka-maestra. Mag-review ko og mutake kog exam aron magamit na gyud nako. Hinuon sad. Ano gum sa kayo gud kung dili nimo magamit imong eskwelahan? Sige day. Pero daoy, pingaon jud ko nimo. O good luck gud nimo ha. Salamat, day. Ngano man ko, uy. Mura naman sad ko kahilantan nun. Niondang nagani ko sa akong trabaho. Pero, wag gihapon mawa ning ingon ani nako. Nak, dali na oy, mangaon na. Mahika pa kuno ko bay kung init ba ko. Ha? Abi ka na, be. Di man. Ala, mura magkapoy akong lawas, ma. Murag naaras at sud sa akong lawas ang kainit. Rydel. Abi na ko kung muundang nako sa akong trabaho, ma-okay na ko. Pero maura man gihapon, dali kay kong madutlan og hilanat. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Ngano man ni? Nganong murag hapit na lang kadabuan, doaon man kong hilanat? Tungod ka ni sa akong immune system? Ikaduhang pangutana. Sige naman unta kog take og vitamins unya, wasad ko'y bisyo nga pagkatao. Okay ra sad ang akong timbang. Sakto ra sa akong katason o pangidaron. Pero dali kay kumadutlan og hilanat, ingon man ka ng mga sipon og ubo. Unsa man di ay vitamina nga kuwang sa akong lawas? O do na ba'y specific nga pagkaon nga kinahanglan akong kanon aron makorekt ang akong system sa akong lawas? Ikatulong pangutana. Nakabantay ko nga dukaon ko kadahuman na kong kaon, pero nagpa-check up man ko sa akong glucose. Normal raman. Unsa man kahinungdan nga dukaon man ko pirmi kadahuman gyud na kong kaon. Ikaupat o katapusang pangutana. Kung magpa-general check up ko, pila man sad kay magasto o asa may maayo. Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rydel. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, o usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kini padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page o direba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga the only thing we have to fear is fear itself. Hadlok kani ka, nawa na gyud. Wala mahitabo. Kana kunong para gyud nagmutiko og examination, hadlok mo ta mahagbong mga ko no. Hadlok ko mahagbong, so nag-decide nimo nga di na ka mo exam, hagbong na kang daan sa pagpasar nimo di ka mo exam. Okay? So ang ato magtatampo karong adlaw si Rydel, 26 years old. Usa ni siya ka call center agent man siguro yan, kining BPO no, mama siguro ni call center agent taga Banilad, Cebu. Dali ko no siya masakit no, Banilad no, may pagpaminaw diha ni Dr. Ken Siliona ug ni Dr. Pet Kausin Siliona, mga Kausin family sa Barili no. Dr. Berilio Susi Sinisa da sa Apas Lahog no, dool naman na. Ug na ako'y listahan diri no, bago lang ko dito sa Toledo City. Congratulations ay sa bagong giinugurahan nga medical clinic ni Dr. Lou Musut. Thank you sa pag-invite din namo po, no? So, naala sa in the heart of Toledo City, si Dr. Lou Andrew Musut, ug ang iyang
partner, yung wife nga si Ginat si Musot. Yung mga kaubanan dia sa ilang clinic, Ginilin Sarcol, Daphne Mirasol Mandi, Caricia May Alarsi, Ivy Apurado, Ras Miles Inglisa, Ranji Inglisa, Andrian Di Gracia, Ana Marie Buiselio, no? So may mga doktor kung kailala sa Toledo, no? Dr. Liway Intensa, Dr. Alex Hostembaste, no? May pagpaminaw. O ako na lang lubos-luboso, no? Mga taga May Abuhan restaurant, no? Sila si Rani o si May, no? Mayong pagpaminaw. Silang Cebu office, si Nicole, si Junalie, si Glorylyn, Cecil, Jaisel, Maribel o si Chirel. Silang Leyte nga office, no? Sa Sugod, siguro Sugod Southern Leyte, no? Si Winilyn, Jenilyn, Ilya, Jeffrey, Telo, Ana Rose, o Mimosa. O na silang store operation, si Enrico, Janice, and Geraldine. Mayong pagpaminaw, no? Kaning uban, sunod na lamang pod, no? So, mga pangutana ni Riddle, mitong kini sa iyang panglawas, no? Punto medikal. Unang pangutana niya, nganong nganong murag hapit na lang kadabuan, duaon man kog hilanat. Tungod kaha ni sa akong immune system? Yes, partly yes, you are correct, no? Kung muluwer gani atong immune system, meaning ang atong mga depensa sa atong lawas, di na makasukol sa mga whatever nga musuda, either viral, bacterial, or fungal, or unsa naman lang dihang unwanted nga muatake diha sa atong lawas nga makapaluya nato, no? Usapon na ni hinungdan, Riddle, is that maybe kulang ka og mga necessary vitamins and minerals nga kinahanglanon para nga mo mahimsog ta, nga dili ta dali madaptapdan ining mga sakita, no? Imong nutrients, vitamins, minerals, ug bilib gyud ko aning mag-exercise mag-exercise ta. Kay kung mag-exercise gyud ka, we have an endogenous opiate sa tong lawas. Ma-activated ni siya if you do some exertions, no? Dili lang po nang strenuous kayo, kanang sakto-sakto lang makaya na to, no? Unya, medyo presko ang imong lawas, have a good personal hygiene, ligo kada adlaw, tapos be positive in life. Kay kung negative na ka, dali kay muso ni si Mr. Sakit. Mr. Sakit, no? Ikaduhang pangutana, sige naman unta kog take og vitamins. Maybe inadequate pa, no? Unya wala sa ko'y bisyo nga pagkatao. Okay ra sa akong timbang. Sakto ra sa akong katason o pangidaron. Pero dali kayo kung madutlan o gilanat. Ingon man kanang mga sipon o gubo. Unsa man di ay bitamina nga kuwang sa akong lawas. Udo na ba'y mga specific nga pagkaon nga kinahanglan akong kanon aron makorek lang ang system sa akong lawas, no? Sige ka ginom og vitamins pero sa kapag tinuod lang kining mga vitamins nga commercialized kanang ready na to take everyday na mapalit na to sa drugstores. This can be secured o makuha ni nato sa mga atong inadlaw nga mga pagkaon, no? Niya man tas ni aron kas banilad, no? Na ay dagang baligya dang mga green leafy vegetables, mga prutas, and vitamin C and vitamin B complex, no? Avocado, ampalaya, na mga green leafy vegetables, repolyo, whatever, no? Rich ni sila mga vitamins, no? Ayaw lang pagsalig sa imong gitake perme nga mga ready-made na commercialized nga mga vitamins, no? Sa kung giningon, kinahanglan nga magnindot ka og personal hygiene, maligo ka kada adlaw, o niya mag-oral hygiene ka nindot kayo, kay usabaya po na makawa sa atong appetite, no? Kung bati ang atong oral hygiene, na ni maho lang ta diha, wala na simple living ka kay toothbrush, adi na pud siya mao, no? So bata pa man ka, no? You are still 26 years old, no? So ayaw pagsalig og ginom kanang vitamins nga nabaligya na sa drugstore na makapatambok, supplement lang na siya. Mo bitaw nang gitawag na tog supplement vitamins, supplement meaning add-on, dugang lang na sa atong inadlaw nga pagkaon. Pagkaon gyud ang makapakuan nato, magkapahimsog, no? Nga rich in
nutrients, no? Vitamins, minerals, ug mga unsa pa may kinahanglan sa atong normal physiological processes sa functioning sa atong lawas. Ikatulong pangutana, nakabantay ko nga dukaon ko kada human akong kaon. Pero nagpa-check up man ko sa akong glucose, normal raman. Unsa man kahay hinungdan nga dukaon man ko pero may kada human gyud og kaon. Namatay gitawag og kanang mga medical term narcolepsy, no, daytime sleepiness, no. Napoy gitawag natog insomnia, dili makatulog. Napoy gitawag natog hypersomnia, sobra ang katulog. Kung ikaw dukaon ka og daytime, maybe na kay narcolepsy. No, this is a sleep concern, sleep disorder ni siya. Akin lang hatagan ni siya pagtagad. Kung normal ra imong glucose, dili ra man pasabot nga taas ka og blood sugar nga dukaon ka, daghan pang mga hinungdan nga nung mao ni ang mahitabo nimo, no? Kada pong usahay, moinom tag mga antihistamine, makaduka gina. Ako daghan ako experience ani, no? Ngani day kausa nag-drive ko paingon ngadto sa south, ning hunong lang gyud ko gasoline station, nagpasumangil ako patubel og pipila ka litro, ininganghin ko sa guard, pwede mo matulog sa kong kadali, kay duka na gyud kayo, no? So naay mga panahon nga dukaon gyud ta, labi the previous night, wa kay mayong tulog for some reasons, mao na, no? So, pausab ko no pa-check up sa imong dugo, no? Complete blood count, no? Imong hemoglobin, hematocrit, blood sugar, BUN creatinine, mga unsa pa man diha nga mohatag og impormasyon sa doktor kung unsa may mga problema sa imong lawas. Pero kung balikon, bata pa man kayo, you're still 26 years old, I don't think so nga nanaka ni mga problema nga kini mga seniors na, nagana kayo mga kakulian sa panglawas, no? Sunod nga pangutana, kung magpa-general check-up ko, pila man kahay magasto o asa man maayo. O, naano man kas Banilad, Cebu City Medical Center, no? O balibaran ka, hinal na si Mayor Archibald nga, porbida Mayor, nimbutar ba ako nimo? Bitaw, you are entitled to enjoy the Cebu City Medical Center health care services, no? Kay butante ba ka sa Cebu City. If for some reasons, ang Vicente Soto, usually, magod, yung Vicente Soto Memorial Medical Center, mukiter man sa mga lagyo ng mga pasyente, pero wala nagkailain kadaganan, no? Government, basta ay ni government hospital, minus o gasto. Kay swildado man ng mga empleyado diha. Pero kung dool kag mga pribado nga mga hospital, pribado nga mga laboratory facility, expected yun na nga makagasto yun ka. Kuhay po na imong sildo sa call center, dagko bilang sildo mga taga call center. I think you are more than minimum, no? So kuhay na kay inimagong mo-take care ta sa atong health, investment pa ni. Kaya saan man nato pagtrabaho kung dili ka 100% physically and mentally fit. So mao na ako istorya sa imong problema, Rodel, ug hinaut na kasabot ka ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw na itong programa kini nga akong suliran. Once again,